981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Salmo 74, tudling 1 ngadto sa 9 atong basahon. Nganong gisalikway mo man kami sa ingon ni ini o Dios? Mapungot ka ba sa imong katawhan hangtod sa kahangturan? Hinumdumi ang katawhan mo nga imong gipili kaniadto. Og gilukat mo gikan sa kaulipnan aron mahimo nga imong panayng panulundon. Hinumdumi ang bukid sa Sion nga imong gipuy-an. Ngari og lakaw ibabaw ni ining nagubang kabalayan. Gilaglag sa among mga kaaway ang tanan diha sa templo. Ang mga kaaway mo nagsinggit nga madaugon diha sa imong templo. Giilog nila ang templo. Giilang gipakahayab ang kaugalingon nilang bandila. Ingon sila sa mga mamumutol o kahoy nga namutol pinaagi sa wasay. O gilumpag nila pinaagi sa atsa og martilyo ang kahoy nga may dibuho. Gisunog nila ang imong templo o gipanamastamasan nila kini. Gipanamastamasan nila ang imong Pinoy-anan o gikuba nila ang tanan. Mihukom sila sa paglaglag kanamo sa hingpit. Gisunog nila ang tanang tigumanan alang sa Dios sa tibuok nasod. Ug nangahanaw ang tanan namong balaang simbolo. Wala na'y propeta ug walay usa kanamo nasayod kung mulungtad ba kinig tukay. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Mga higala,
Mga kinikanan, mga kasama, mga tinahod nga tigpaminaw. Sa gihapon, kining ubos yung galagad, Shelbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Mupadayon na sab sa atong naandang tulumanon, no? Matag Domingo. Nga magsugod gayod, no? O alas 12 sa kautuhon. Ngadto sa alauna sa hapon. O matag Domingo magini. Tulumanon nga giulukan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Mga ginikanan, mga higala, wag suking tigpaminaw. Sige hapon, ay inyo kalimti nga kining atong istasyon, no, RMN Dipolog DXDR 981 AM o diya sa online internet makita og madungog sa rmndpolog.weebly.com. O di ay tuod, no? Taod-taod nang malimot ko og pahibalusab sa website kud ni Veritas, no? Kining ang ubos nyo nga lagad naman puti kaugalingong website. O ang veritas899.weebly.com, no? O veritas899.weebly.com gani sa maong homepage sa atong website. Naputay link, no? Icon din, maklik ninyo diha kung gusto po mo punta dayon diretso aning website sa RMN Dipolog. Okay, no, Pizza 25 sa bulan sa Nobyembre, tuig 2012. Og doon na daytay, no, pasubo kaninyo, gani na dunggan po rin ako ganina, gipahibalo naman po ni sa tulumanon sa atong mga kauban sa panalipod sa pagtuo. Ang ambi hayagi ako program, no, sa tulumanon sa grupo gyud sa Catholic Faith Defenders di sa Dipolog. Ako ning nadunggan sa mga amigo kauban sa buhat sa pagtuo nga ila po ning ipahibalo kaninyo, no, pahasubo ang atong condolence sa pamilya, no, sa atong usa sa mga amahan sa panalipod sa pagtuo kon Catholic Faith Defenders. Kaya nahimong mayor dito sa Talisay, Sugpo, nga kanhi usa ka Seventh-day Adventist nga nagkonverter sa pagkatoliko taod-taod na o dugay-dugay na po siya nga nahimong tigpanalipod sa pagtuong Katoliko. Maingon ta usa na ka veterano di sa pagpanalipod sa pagtuong Katoliko. Si Mayor Socrates Fernandez, no? Mayor sa Talisay, Cebu, no? Ang iyang kapikas, no? Ang iyang kapikas may panaw na sa laing kinabuhi, no? May pahulay na. O na nga gihangyo mo, no? Mga kaigalaan. Ito mga igsuon, no? Kamo nga mo litok sa pipila ka pulong sa pag-ampo alang sa kapahulayan kalag sa namatay, no? Ang kapikas, no, hindi magkapikas sa atong usa sa atong pag-amahan dahil sa panalipod sa pagtuo din sa atong nasod, no, sa Pilipinas, Mayor Socrates Fernandez. So condolence, no, wa man ta kaadto pero sa akong nahibaw-an anay kauban nato nga nakaniadto dito si Attorney Miguel Mike Abbas. Uban usab kay doon na po'y paghimon nga board meeting dito ang maong grupo, no, sa Catholic Faith Defenders. So mga igala, pagatinahod nga digpaminaw atong gibasa ang Salmo 74 tudling 1 ngadto sa 9, no, nga naghisgot mahitungod ni siya sa kining mga balaang simbolo. Ingon sa atong nabasa, bali mura ni siya o pangindahay ba o kinibang tuaw, no, tuaw sa katawhan sa Dios niya sa daang testamento pa ni siya. Ilan ning tuaw doon na sila'y mga gipang hisgutan, mga gipamulong nga naghangad ngadto sa kahitasan. Parehas ba ikaw karon diha og doon na kay yango-ngo sa Dios, pananglit naglisod ba ka
o wa nagakasabot sa imong kinabuhi, usahay makapangutana ta nya atong pangutan-on ang Dios mismo. Gani usahay murag basulo na nato ang Dios, no? Labi na di na ta kasabot sa unsay atong gibati, usahay moingon ta nga ano ba ka? Ano man pong gitugot ni nimo Ginoo nga mahitabo namo nga buutan man unta kayo mi. Nagtuo minimo pero mura magwala minimo tanawa, wa man minimo akatahi. Wa man siguro ka mahigugma namo. O tinuod ba gayud kaha nga naa ka? Ya ang ilang mulo din ang ilang bali but matawag ba na tunigyang mo o pangindahay o unsa atong term nga gamiton ni ana. Basta doon na sila a sort of kanang para nako mura ni siya og ay sumbong na murag ang takdo gid siguro nga terminong gamiton nato ani murag sumbong nila ilang gisumbong ang ilang agian kung sa nahitabo nila nga para nako negative ni dili maayo ilang gisumbong nga sa Dios although ang Dios kay balo naman ani di ba pero as a human as at how kinahanglan mo bungat gitag mga pulong mo atong kaugalingon mo bungat yun para sa gunas pag-ampo no ang mag-ampo ta doon natin pangayoon sa Ginoo wala na magpasabot nga ang Ginoo wala kahibalo sa atong kinahanglan pero sa atong kaugalingon kinahanglan mo confess ta meaning mo paila ta dili po nato ingnon nga ang Ginoo nga balo na ka Ginoo sa among kinahanglan di na kinahanglan mohangyo pa minimo muro mo na po siya og kanang pride po ba na pagpakita sa atong pagpaubos nga ubos ra gyud ta magpaubos ta sa Dios unang mubungat yun ta mga pulong ipakita ginato ipakita gyud buhat dili lang kay magsalig ta nga maayo man ang Ginoo maanan man siya kay balo siya sa atong kinahanglan di na ta mo magampo niya murag wala siya no something self no pero kung magampo ta mo kanang mo simba ta niya pagpakita nato nga nagpaubos ta niya kanang pagpaubos sa akong naalinggatan diya sa pagtuon o pamalandong sa mga pagtulon aniya diri sa Sagrada Escritura kon Biblia kung magampo gali tas Ginoo magpaubos ta at the same time no sa susamang higayon mura ra pud na siya og gisugo nato ang Ginoo pero dili sugo ba nga kanang nagpataas ta kundi kung magampo gud ta magpaubos ta doon natin pangayoon niya natural matandog pud ang Ginoo nato ug makita niya kung angayan ta ug pagbuot niya bation niya gusto kini niya ihatag ang atong gipangayo nga makaayo pud nato maka-trigger ni no sa iyang paghimo sa paghatag sa unsay atong gipangayo niya pero hinon your will be done muna diya sa Lord's Prayer ang iyag yung pagbuot may matuman niya usahay pod kung magampo ta murag makaingon ta nga wa ta dungga pero naay katuyuan ang Ginoo nganong ingon ana ang iyang response lang nga murag wala kaya usahay pod sulayan pod niya unsa ka lawom no unsa ka dako nga tong pagtuo o nga unsa ka haog dili ihatag dayon ang atong gipangayo mawala ba ka ang atong pagtuo nabang butangan natog limite ang kining atong pagtuo sa Ginoo murag atong butangan og term murag term ba murag kanang unsa ni kontrata ba sa usa ka organisasyon o kontrata ba diya sa atong gihimong kontrata diya diri sa kalibutan tali sa lain bang grupo o ingon ana murag butangan natog term ba nga ingon ta nga Ginoo magampo ko nimo mga kaduha mga kalimara o musimba ko nimo kalimara gyud dili gali ni budunggo na akong gipangayo di na ko motuo nimo mo na pagbutang na to og limit ba dili ingon ana kay sa atong nahibaw-an sa atong pamalandong sa atong pagtuo ang tinuod yun nga pagtuo nato sa Ginoo dili gyud nato butang ag sukod buri pasabot mutuo gyud niya bisag unsa ang iyang response o
mangayo tanyag dili kay dayon ihatag sa atong pagtuo wala ta suguan nga di nakamutuo niya. Kay siya mo'y nasayod sa tanan, siya po'y kahibalo unsaon ta. O mao na. Tinuod nga pagtuo di gyud ta mabutang og sukod. Kay ang Ginoo gud wa may sukod. Ang iyang gugma wa po'y sukod. Pero say mao aning pagkatawhanon nato di tang kasabot. Pero para nako pamaagi ra pus demonyo ba para mawala nga atong pagtuo niya. Pero salamat na lang kay napruibahan gyud pinagi sa kasaysayan o history nga dunay mga tao gyud nga nakahimo gyud anang klase sa pagtuo ba nga pagtuo nga dili mo butang og sukod. Nabisag nagkalisod sila, giluto sila sa ilang pagka-Kristiyano, pero wala gyud nila i-deny ang ilang pagtuong Kristiyano. Una mga martir gali na to nga gipamatay tungod sa pagtuo. Dili gyud ibahilo ang ilang pagtuo bisan pa sa hulga sa mga nagkadaiyang hulga sa tao, mga igala. Bisan pagpatyon di gyud nila. Di gyud nila isurrender ang ilang pagtuo mo na dili bata mo butang og limit sa atong pagtuo pagsalig sa Ginoo. Or else kay ugbot na hunaon mamatay ta pero na may gahom ang Ginoo sa pagbanhaw nato, di ba? Ug doon na may life after death. Yan anong mahadlok mo ta ana. Kaya tanan mga panghitabo diri sa kalibutan, unsa whatever it is, no bisan unsa mga hitabo diri sa kalibutan, iyan ang gitugot. Dili man maayo o maayo, nahitabo na kay iyang gitugot. Ibalo po ta dayon unsa atong paingnan. Kaya gitudluan man ta sa tong pagtuo. Nga ang Ginoo mo hatag gyud og ganti nato. O wala kibalog kanus Pero di na importante ang Ginoo na mahibalo ni ana. Pero nahinumdum ko sa usa ka santos pa. Nakalimutan ko lang ang pangalan, no? Nakalimut ko sa ngalan, ining mo basa ta, so di na nato madumduman og kinsa to sa kadaghan sa atong gibasa. Pero nindot ka itong iyang filosofiya pod. Nagkalaw mang iyang pagtuos Ginoo. Niabot siya sa kanabang punto nga nakaingon siya siyang kaugalingon nga bisan pag ang Ginoo dili mo hatag nako og ganti. Bisan pa ang Ginoo dili kunya paminaon o di niya ihatag nga akong gipangayo. Tungod sa akong gugma niya nga mo lagi dili walay limit. Mutuo lang gyud gihapon ko niya. Na mo kaingon ko mo nay kung inana atong pagtuo pastila no. Hinduta kayo. Nabagay ito'y santos nga okay ra niya nga panalit magampo siya din dili dunggon sa Ginoo paminaw niya kay wala gihatag ang iyang gipangayo. Napagali noon sa Joy milipay pa siya kay buti pasabot na ikono nga ang Ginoo gyud mo'y natuman. Meaning ang iyang gipangayo di ito para niya. Anang panahon na buti pasabot doon ay gusto ang Ginoo nga para ra niya. Nga dili ito mao ang iyang gipangayo. Naabot niya ipasabot pa nga ang pagbuot sa Ginoo mao gyud kinahanglang matuman dili ang ako. Para ba itong pag-ampo sa Ginoo ba nga gisakit na siya sa krus. Murag nakabungad siya pulong isip sa katawahanon pero gisumpayan din niya pero ang imong pagbuot amahan mao gyud matuman. Pero murag ni action siya o kuha kining kopa o kitong iyang pag-antos pa. Pero pagsumpay lahi man. Pero ang imong pagbuot amahan mao gayoy matuman. Mingon na ba? Nga kita kung magkalaw mga atong pagtuong Kristiyano no mga higala mga suking tigpaminaw. Di ta magulog pananglit ang atong gipangayo sa Ginoo murag paminaw na tura o mandunggas Ginoo. Kung atong ibase gyud sa atong pagtuo malipay pagali noon tang ano man. Siguro mo ne di niya gusto ihatag nato. Bining buti po sabot mo na iyang pagbuot. Nga di na niya ihatag. Pero na po'y mabasa nga, bisa on siya pangayo na to niya, ihatag niya. Of course, sa iya ragyapong pagbuot. Pero kung di man ganyan ihatag, para na ko, gisulayan ra ko ana, gisulayan ra tana. Kung mutuo ba gihapon ta niya, hisag wala ang atong gipangayo. Una, mga pamalandong nato sa pagtuo ba? Nanglan mo lawom yun atong pagtuo kay kung ang atong pagtuo ko diha ra tataman sa ay salamat Ginoo nga imong gidungog ang pagampo.
Kay gihatag man. Na what if no? How about kung wala ihatag ang imong gipanghayo? Mutuo ba ka kagihapon si Ginoo? Magbinutan ba gihapon ka? Nga gakalisod ka man. Kung ba siya matintal biya kag kuana, imo nang i-renounce ang imong pagtuo. Dili na ka mutuo niya kay mao lagi wala gi hadag ang imong gipangayo. Dili mo na mo pagtuo. Kaya ang pagtuo na to sa Ginoo, bisag magginaon sa ta, madato tag mabubre. Unsa diha? Basta ang atong pagtuo naaarag yun gihapon. Liman ka itong sa si Abraham ba to? Nga gisulayan sa Ginoo nga ang iyang anak mo ihalad. Mo'y silbing patyon, itong higayon na, isip halad. Na wa man gid siya mo balibad gani, wa gid siya mo argue, wa gid niya dibatihang Ginoo nga ano man ka Lord kinabuhi man na. Nya ko pag yun ng anak. Pero tungod sa iyang pagsalig Ginoo, mo gyud gustos Ginoo, mo gyud mando sa Ginoo niya, iya yung gituman. Pero gibakoy ra putos Ginoo, ara pud gidayon. Kay igo ra man po siya gisulayan si Ginoo atong higayon na. Ako nang iyang pagtuo, kuan ba gyud straight ba gyud. Wa gyud limit. Hindi man gyud ta maka-argue sa Ginoo. Present nang moingon sa ato iyang balaod thou shall not kill. Pero naay mga instances sa Old Testament nga mumando din siya kay katulaging higayon na ipakanaog din niya iyang death penalty. Hindi ta ka-question si Ginoo kung nang iyang pagbuot na. Pero kita naging magbuot, lahi na po na. No? Mga igala, mga ginikanan, pagasuking tigpaminaw. Mga igala, pagasuking tigpaminaw, wala pa na ko i-expound katong teksto. Kay nihatag sa tao a sort of reminder no sa kanibang pagtuo na itong kinahanglan kanunay gyud bisan kung ang atong gipangayo diha sa itong mga pag-ampo daw paminaw na tuwa ta dungga. Kay naay rason naay hinungdan ng Ginoo nganong wala o probably usas hinungdan niya na sa atong nasayran ay gusto niya nga atong pagtuo lig-on gyud nga masuwayan ta nga manaa magwala ang atong gipangayo. Ang importante gyud diha nga naar gihapon ang atong pagtuo nga dili ba mawala tungod sa pagsulay bisag unsa kadako kay daghan man gud nahibaw-an nato nga tungod gali sa mga nahitabo silang kinabuhi mga kalisod mo'y gihimo nilang basihanan sa ilang pag-renounce na silang faith, pag-undang na nila sa pagtuo. Deception na no para gyud sa atong pagtuo. Nya kining sa Salmo 74:1 ngadto sa 9 no mga higala mga tinahod nga tigpaminaw. Duna ni kalambigitan sa kining issue nato sa wa pagyud nato gihuman nga tema mahitungod sa larawan. Kay kung atong pamalandungan ning Salmo 74:1 ngadto sa 9, naa nato dinhi mahibaw-an ang usas sa hinungdan nganong dunay mga sagradong larawan o imahen. O kining atong hisgutan karon naataron nagkapunting unsay mga katuyuan nganong ang tinuhoang Katoliko na ay mga imahen na ay mga larawan. Unsay mga hinungdan, unsay rason, unsay tumong nganong naatay mga sagradong larawan. Niya ngano man kay ang sa atong kong nahibawan daghang mga Katoliko na miya sa pagkatoliko kay nibalhin og laing tinuhoan. Kay ang nahibaw-an nila nga mga istorya o kahibalo nga kuno ang Katoliko naghimog larawan kay aron himuong Dios magbaton og laing Dios. Ganang giingon sa Biblia ba pagbaton og laing Dios maghimog kinulit then yukbuan ingon nga Dios maghimog laing Dios mao man ay gipakatap nga mga istorya nga gituhuan po nila tuod no gidili man sa Biblia.
So kinahanglang biyaan na to ning Katoliko kay di ni tinuod nagtudlo ning balitad. Umuman na ilang hunahuna dayon kay tinuod magid pod nga kana galing larawan himuon nimo dayon isipon nimong Dios yukbuan nimo ingon nga Dios. Idolatry gyud na kay usara may Dios. Unya ang Dios dili man pwede nga kanang binuhat og kamot himuon atong Dios kanang mga imahe noon sa diha. Kay ang Dios Espiritu o way sinugdanan ni katapusan mao na nga dili pwede nga kanang butang himuon natong Dios kay dili gyud Dios ang usa ka butang nga hinimo ra tong kamot. Dunay sinugdanan, dunay puy katapusan. Pero kung masayod ta sa tinud-anay yung pagtulundan sa Katoliko, unsa ang mga katuyuan ni anang larawan, makaingon ta nga, uy, lahi man di ay. Labi na duna gyud tay basihan nga makita gyud gikan sa Biblia o kining Biblia ato man tang gibasa pero di lang ta kahibalo siguro unsaon to paggamit ng mga bersikulo dire in support sa tinuod gyud nga pagtuo din sa kalibutan. Ang tinuod gyud nga simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. Nga naman atong basahon og usob uban na sa atong emphasis Salmo 74 tudling 1 ngadto sa 9 kining hubad nga atong gigamit ang maayong balita Biblia, ang Good News Itong Good News Bible nga gihubad sa Binisaya nga gisiprahan og maayong balita Biblia. Salmo 74 tudling 1 ngadto sa 9. Nganong gisalikway mo man kami sa ingon niini o Dios. Mo man ni ilang tuaw. Dala sumbong, dala pod pangutana, Gi-question nila ang Ginoo. O ngano nga gisalikway mo man kami ingon niini o Dios. Mapungot ka ba sa imong katawhan hangtod sa kahangturan? Hinumdumi ang katawhan mo nga imong gipili kaniadto gilukat mo gikan sa kaulipnan aron mahimo nga imong panay ng panulundon. Hinumdumi ang bukid sa Sion nga imong gipuy-an, ngari og lakaw ibabaw ni ining nagubang kabalayan. Gilaglag sa among mga kaaway ang tanan diha sa templo. Sumuna ilang giyag-yag nga kana bang murag sumbong ngadto sa Ginoo. Nga gilaglag kuno sa ilang mga kaaway ang tanan diha sa templo. Gipangguba Duna ni sila mga kaaway kay kung lantaw guta dias daang testamento ang katawhan sa Dios duna po sila kanang mga kontra-kontra nila katong dili mo kuan nila. Ano ba? Duna sila kontra, duna sila mga kaaway. Niya kining mga kaaway mo na giguba ang tanan nga na dias templo. Ug unsa kaayo ang gipangguba nila nga diha sulod sa templo mo ni atong ipadayon og basa. Ang mga kaaway mo kay sila man ang katawhan sa Dios. Then siyempre katong mga lain ng tao nga dili kauban nila, mga motoy giisip nila sa ilang panahon nga kaaway, so to pa kaaway pud sa Dios kay ang Dios wala man nila. O ang Dios naa man nila sa ilang grupo, O ang mga kaaway mo nagsinggit nga madaugon diha sa imong templo. Giilog nila ang templo, o giilog pa gyud ang templo nila. Ilang gipakayab ang ilan ng kaugalingong bandila. Nya ingon sila sa mga mamumutol og kahoy nga namutol pinaagi sa wasay. Gilumpag nila pinaagi sa atsa og martilyo ang kahoy nga may dibuho. Kita nato nga sa templo di ay sa katawhan sa Dios naa gyud dibuho, kinulit nga larawan. Nya kini giguba kuno sa ilang mga kahoy. Sumunay prueba nga ang templo sa Dios na ay larawan. Nya gipangguba lang sa mga kaaway. Kay niadtong higayon na gud gitugot man gud sa Ginoo. Munang makapangutana sila murag sa ato pong panahon ba nga magkalisod galita then labi for example gipathay ang membros tong pamilya. O ayingon ana den relihiyosa sige tagsimba maampuon ta. Usahay atong pangutanon atong murag pasulon ang Ginoo ba? May ngano po ka Ginoo? Anong gitugot man pud nimo taon nga mao na mahitabo ni namo. Mao ni gibuhat nila dire. Ang ilang hunahuna gud katawhan gud sila sa Dios nya anong mapili man sila silang kaaway.
O ana ba? Buti pa sabot ni ining higayon na, gipildi sila sa ilang kaaway. Nya mo mong gid po na kung tanaw na to ang Old Testament, naagi panahon labi na kung doon na sila sala ang mahimo, doon na sila mga gipamuhat nga wala mahiuyon ang Dios. Ang Dios mo silot po nila unya usahay ang paagi sa Dios sa pagsilot nga kung sa ilang makig-away sila sa ilang kontra, pilihon sila. Nagadi panahon sa tudag ka ng istorya malimot lang ko ubang parte bahin sa Biblia. Nga basta magpakasala na gali iyang katawhan, iya na yung itugot nga mapildi. Na ay mga higayon nga itugot niyang mapildi ang iyang katawhan. Isip pod pagpaila nga dili lagi maayo nga dili ninyo sundon ang unsay akong mando ninyo. O buti pa sabot mo tugot ang Ginoo nga mapildi iyang katawhan sigira niadto sa daang kasabutan. Mo nang ilang giingnan ng Ginoo ngano man ni Ginoo. Ang among mga kaaway nagsinggit nga madaugon man hinoon. Anong kami manoy na pildi. Nagsinggit sila diha sa imong templo, giilog nila ang templo. Nya ilang gipakayab ang ilang kaugalingon na nilang bandila. Murag gikankir na hinoon sila, no? Pero naapay mga parte dia sa daang kasabutan nga ang katawan sa Dios mo madaogon siyempre naguban gud ang Dios. Pero masuko galing Ginoo o naay hinungdan ng Ginoo na siya katuyuan nga iya siyang ipapildi. Pagbuot nas Ginoo di kita ka ana. Mo mayang pagbuot doon na siya tumong o doon ay hinungdan nganong hitabo na. Pero mao lagi ang tao mo ingon din ngano man Ginoo nakapangutana des as Ginoo ngano man ni Ginoo. Ang among mga kaaway nagsinggit nga madaugon diya sa imong templo, giilog nila ang templo, ilang gipakayab ang kaugalingon nilang bandila. Nagingon sila sa mga mamumutol o kahoy nga namutul pinaagi sa wasay. Gilumpag nila pinaagi sa atsa o martilyo ang kahoy nga may dibuho. Muna itong gi-emphasize diri kay wa pa man natuhuman ang tema may tungos larawan nga sa templo di ay sa katawhan sa Dios na agi dibuho na kinulit ng larawan. Pero gihimo ni dili ingon nga Dios kun dili maato ning masayran din unsay tumong unsay katuyuan anang larawan diya sulod sa templo. Gihimo ba ning Dios o unsa? Ani atong ilahos og basa. Dili gyud pag dili gyud gihimo na tungod kay himuong Dios dili na kay sa ako nang giingon idolatry man na dautan man na sala man na. Ya atong masayran dinhi unsa ang tumong nganong dunay larawan sa templo sa Dios. Gisunog nila ang imong templo. Gipanamastamasan nila ang imong Pinoy-anan, no? Giguba nila ang tanan ug mihikom sila paglaglag kanamo sa hingpit. Gisunog nila ang tanang tigumanan alang sa Dios sa tibuok nasod. Nangahanaw ang tanan namong balaang simbolo. Nangahanaw ang tanan namong balaang simbolo. So ang mga butang nga day nga tuwa dito sa templo sama atong mga may dibuho, mga kinulit ng larawan usa di ay sa katuyuan niadto nganong naay larawan diya sulod sa templo kay matud pa balaang simbolo di ay kadto, no? Nagingon din nangahanaw ang tanan namong balaang simbolo, sacred symbols. Naay sacred symbols, balaang simbolo. Lahi pud tong giisip nga balaang simbolo nga mga gihimong Dios, mga Diyos. Katong mabasa sa Biblia nga nasuko ang Dios mo nang gipaguba. Naapo instruction sa Biblia nga katong mga larawan sa mga Diyos like Baal, Mercury, Diana, Astaroth panggubon to. Pero dire ang templo sa Dios naagid po'y larawan. Muna yung gitawag na to, lahi ning klasas larawan, muna yung gitawag na to mga balaang simbolo, sacred symbols. Lahi po tong idols. Mo na ha, atong i-qualify. Kay ang atong mga igsuon kung nahimulag, pagkita kay larawan sa mga Katoliko, mo abot din silang hunahuna, hugaw din lang hunahuna, idols, Diyos. Nga din sa Biblia, duha man kaklaseng larawan din eh. Sacred symbols mo ni mga larawan o mga butang di asulod sa templo nga iya sa katawhan sa Dios. Balaang simbolo.
sacred symbols. May na no, ayon nyo kalimti nga sa Biblia duha ka klaseng larawan. Dios, unsa man ang Dios. Katong mga butang, larawan o ribulto nga giisip nga Dios, nya di man Tinuo Dios, maunang na Dios. Kaya ang definition lagi anang Dios nasa 1 Corinto 8:4 no akong usbon. 1 Corinto 8:4 na ada mabasa ang definition ang kahulugan sa Dios. Kanang butang kuan ba? Sa kabutang gisgutan nimo na nya dili tinuod. Para sa na mo yung kag tarak-tarak kay dili tinuod trak. Doktor kay dili tinuod doktor. Moingon ana ang Dios mao po na siya gituhuan nimong Dios nya dili tinuod Dios mao nay Dios. Pero kanang larawan o bisan unsang butang nga wala lang himuang Dios nimo, dili na siya Dios. Og mao ni kining gihisgutan diri sa Salmo 74:1-9 nga ang katawhan sa Dios diha sa ilang templo naapod sila larawan o naay dibuho mga balaang simbolo. Sacred symbols galing ingon sila diri nga ano man Ginoo ni tugot magang pangguba ni sa among mga kaway. Ginoo na, balo na mo siguro kung basahon ninyo kibolo mo nga noon sa hinungdan nganong nitugot ang Ginoo. Ni ilang giingon mo ni prueba nga naagi mga balaang simbolo. Sa atong panahon po doon, mga Katoliko mo po na ang hinungdan nganong naatay mga larawan sa mga santos. Kay mo ni mga sacred symbol, balaang simbolo. Diha ato ra yung masabot ba? Kay kanang mga larawan na to, larawan man sa mga balaang tao. O klaro nga kanang mga simbolo ha, balaan. Gawa siguro ko ng atong gihimo ang larawan kanang paitan. Larawan sa ka kriminal. Lahi na. Larawan sa ka Dios katong giilas mga tao sa unang Dios nya di Tinuo Dios. Kana lahi na po ng istorya ha. Pero galig larawan sa kiruben o anghel na manggali po ni Biblia. Nasa Exodo 25:17-22. Nga si Moises gipahimo sa Dios og larawan sa anghel o kiruben. Yung kag kiruben anghel. Ito ba gihimuag libuho, gihimuag larawan ng usa ka anghel nga balaan. So masabot na to nga kung muhimo ga itag larawan sa usa ka balaan, dili na siya dautan, dili na siya idols, dili na siya idolatry. Dili na siya Dios kay wala man pud itudlo nga Dios. Kay kung itudlo pa nato nga kanang larawan sa usa ka anghel, Dios na nya kay di man na Tinuo Dios, mahimo na ng Dios. Pero diri sa Biblia nga sa dihang gisugo sa Dios si Moises sa paghimog larawan sa kiruben, nasa Exodo 25:17-22 wa man mag-ingon ang Ginoo nga himuan ninyo ng Dios ha. Wa mag-ingon ang Ginoo ana. So dili Dios na. Nya kanang larawan nato pud sa mga santos no sa Katoliko, wala man po na itudlo sa mga pare nga mga Diyos ng mga santos o mga Diyos ng mga larawan nila. Wala man po. So dili na Diyos. So kaparihas na. Aning giingon diri sa Salmo 74:1-9 nga katawhan sa Diyos nga diha sa templo na ay mga balaang simbolo o sacred images. O balaang simbolo. So usa na sa katuyuan o tumong nga gihimo ang mga larawan sa mga santos kay simbolo na siya sa presensya sa Dios. Kung imo lang yung ayuhog basa ng Exodo 25:17-22, katubang gisugo si Moises sa paghimog larawan sa anghel. Klaro man yun na kung imo yun ang balansihon og ayo, pamalandungan og ayo kanang Exodo kapitulo 25 no Exodo kapitulo 25 tudling 17-22 sa dihang si Moises gipahimog larawan sa anghel o kiruben. En ibutang to masig ka kilid no duha ka buk larawan sa kiruben, ibutang diyan mag atubang kilid-kilid sa katong murag halaran ba katong Old Ark of the Covenant dahil katong sudlanan sa kasabutan. Balik katong ibabaw sa sudlanan sa kasabutan o Old Ark of the Covenant murag gihimo nilang murag altar ba o halaran.
Di na larawan sa kiruben masig kakilid. Di ningon ng Ginoo nga diri mo mag-atubang dayon diri ko makikistorya ninyo taliwala sa duha ka larawan sa kiruben. O basahan ko ninyo Exodo 25:17 ngantos 22. So nganong niingon man ang Ginoo nga diri ko makikistorya ninyo. So kuna atong masabot nga katudaing larawan sa kiruben nga tuwa dito ibabaw sa sudlanan sa kasabutan kon Old Ark of the Covenant nagsimbolo sa presensya sa Dios. Mura ba gihimong lingkuranan tung larawan sa kiruben. Dili kay ang Dios mao tong larawan sa kiruben kundi simbolo lang sa presensya sa Dios. Ato gining klarohon pagtulod ang Katoliko ha kay nganong kung daghang kayo mga Katoliko na miya ron. Kay nagtuo man gyud sila. Para nato sa Tagalog pamaling akala ba. Maraming humiwalay sa simbahang Katoliko nang dahil lang sa mga maling akala. Ang mga sayop ba nga pangagpas o huna-huna. Kay na silang huna-huna nga larawan, mga Diyos. Na kung hinuon pod para nako, kung kadtong mga Katoliko na miya silang pagkatoliko kay nituo sila sa kanang giingon sa mga pastor ministro nga mga Diyos ng larawan sa Katoliko, kung gibiyaan nila ang Katoliko tungod kay ang ilang pagtuos larawan Diyos, ang larawan man nato ba sa mga santos, kung pagtuo nila Diyos na, di sakto ra pud siguro para nako. Sakto ra pud siguro nga ilang gibiyaan ang Katoliko tungod kay ang ilang pagtuos larawan Diyos man. Unya kay ang Katoliko man magtudloan na ang kanang larawan Dios. Manang usahay sa laing pong bahin ba? Kadtong giingon sa mga pastor ministro nga kanang larawan sa mga Katoliko Dios mo nang biyae na ninyo. Kung nituo sila ato, ay mayo ra pod. Manang moingon ko mayo ra pod ang ilang gibuhat nga nibiya sa Katoliko kay ang ilang pagtuos larawan Dios man. Sakto ra pod. Pero karon kinsa may nasipyat ana ron. Na kung katong mga pastor ministro mo po na ilang pagtuo gyud wala sila manglimbong, papasaylo ra dagoy sila ana kay wa sila kay balo ba. Nga kanang larawan nato dili na Dios. Muna honest mistake lang siguro, no? Wa nila tuyo na mangoy pagampo ang Ginoo god nga pasayloa sila amahan kay wa sila masayod silang gibuhat. But pasabot ignorante. So, ang ignorante posibleng mapasaylo tungod sa kaluoy Ginoo. Gawas kung swito kas tinuod, paitan pastor, ministro ka. Then manudlo ka diang ingnon nimo kahibalo ka nga kanang mga larawan sa Katoliko dili na Dios nya imog yung bakakan ng mga tao parang muhawa sa Katoliko. Ay mugtuon ng mga pare o ay mugtuon ng Katoliko kana ilang mga larawan Diyos na. Na imong tuyoon yun ba? Nga kahibalo ka, gitudluan na ka, nakabasa na ka sa dogmatic theology for the laity ba for example, kabasa ka sa katikisim o kabasa ka ng mga librong Katoliko then giklaro nga kanang larawan na to dili lagi na Dios. Di mo do kahibalo kang dili na Dios nya imo yung hugaw ng hunahuna sa mga tao. Imong gamiton ba yun ang media, gamiton nimo ang radyo, imong gamiton ang print media, kanang mga usapan na mga basahon, mga libro, unsa diha. Nga imo yung ipakatap ba sa diya sa pagsabwag nimo nga, ay mugtuon ng mga pare, ay mugtuon ng Katoliko kay mga Diyos na ilang larawan. Imong galing tuyoon ng sayop nga panudlo. Imong butang-butangan ng usa ka tinuhuan nga mauning Katoliko, manubag kas Ginoo na. Nya ang Katoliko man manudlo nga kanang larawan Dios. So dili na siya Diyos mga higala. Atong klarohon kay diri sa Biblia duha ka klaseng larawan. Nya katong mga Katoliko pod nga nituo para nako maayo ra pod siguro kung blind sila kay mapasaylo ra man sila. Pero kung kahibalo sila nga kanang larawan na to, simbolo lang na sa presensya sa Dios, di po to noon sila mohawa, kay kahibalo man sila. Unang para nato karon, kadto mga Katoliko nga namiya, kay nagtuo sila nga kanang mga larawan nato no sa Katoliko, mga idols, mga Diyos, kay ilang gituhuan nga Dios, may rapong namiya sila. Kung na ikaw karon, Katoliko ka pananglit, nibalhin kag laing tinuhuan.
Kay nagtuo ka nga ang larawan sa Katoliko sa una Dios o Dios Dios. May rapod para na kung may rapong nibiya ka kay ang Katoliko wa man manudlo ana. Muna no. Unang katuyuan nganong doon natay larawan tungod kay kana nagsimbolo sa presensya sa Dios. Then laing katuyuan mga higala sa larawan mao kanang nagsilbi na siyang dayan-dayan. Rabag adornment ba or decoration. Inana, di man daw tanang decorations kanang ana bang si tawag ana binisaya. Mga palamuti, ano ba? Mga decorations. Nagsilbing dayan-dayan. No, nasa Exodo Kapitulo 35, tudling 22. Exodo 35, tudling 22. Mianha ang mga lalaki ug ang mga babae. Ang tanan nga buot magdalag mga dayan-dayan. Mga ariyos, mga singsing, mga kwentas ug tanang matang sa alahas nga bulawan. O ganang butang sa manang larawan, butang, ariyos, singsing, kwentas. Nagsilbing dayan-dayan. Bisan ka na atong mga larawan. Dayan-dayan sabna, di ba? Bisan gali ka ng mga libro, bisan libros mga dili Katoliko na ampo na yung mga dayan-dayan dia, mga pictures. Gali na pa ilang mga daghang larawan dia. Basta dayan-dayan, di na dautan. Unya dia sa 1 Hari Kapitulo 7 tudling 36, no atong usbon. 1 Hari Kapitulo 7 tudling 36 sa maayong balita Biblia gihapon nga hubad. Sa ibabaw sa mga pugong ug mga dayan-dayan, gikulit niya ang mga kiruben, mga leon, ug mga palmera. Nahinumdum po ko atong Ezekiel 41. Ezekiel 41. Tudling 17 ngadto sa 20. Nga ang templo sa Dios naagi larawan sa kiruben, di naagi klaro unsa kayong dagway, nawong sa tao, di na bagyo nawong si leon. Nya unsa day kunoy usa sa tumong ana, giingon diri mga dayan-dayan, no? Mga dayan-dayan nga gikulit. No, 1 Hari 7:38. Sa ibabaw sa mga pugong og mga dayan-dayan, no? Gikulit niya ang mga kiruben, muna dayan-dayan. Mga leon, na leon pa gani. Na leon di na ni dagwig tao gani. Kini pong mga leon din kung himuon po ning Dios, di na po na maayo. Pero ang diris Biblia, kung doon na manggali leon dia nga makita sulod sa templo, isip ra dayan-dayan. O ingon na, o sta po nang larawan ba sa anghel o sa atong panahon karon kay daghan naman ta mga bayani sa pagtuo, larawan sa mga santos. Ang mga dayan-dayan na to na din. Nabagilaeng katuyuan na. Na sa Salmo 144 tudling 12, no usbon ko sa maayong balita Biblia gyapon. Salmo 144 tudling 12. Sa panahon sa ilang kabatanon, mahimo unta ang among mga anak nga lalaki sama sa mga tanom nga lig-on. Mahisama unta ang among mga anak nga babae nga mga estatwa nga mudayan-dayan sa mga suok sa usa ka palasyo. Mga estatwa nga mudayan-dayan. No, dayan-dayan lang yung estatwa. Pero kung himuong Dios, balikon ko sa pag-ingon, lahi na ng istorya. Nga ang Katoliko, wala man magtudlo ng kanang larawan o estatwa Dios, so dili na Dios. Estatwa lang na matud pa, dayan-dayan. Unya, sa kuan pod sa Josue City, o Josue 4:6 ngadto sa 7, kana po mga butang sa mas larawan, gituyo po na para nga makahinumdum ta sa angay natong hinumduman. Di ba? Gituyo nga naatay mga larawan sa mga bayanis pagtuo o mga santos para nga inigkakita na to sa ilang ribulto o sa ilang larawan, makahinumdum din ta sa ilang mga maayong binuhatan. Mura, himuon din na itong example ba? Himuon na itong halimbawa. Himuon na itong panig-ingnan ilang mga maayong buhat. Okay, pananglit, kita kag larawan nga hilas. O
ng mga hilas nga malarawan ka ng mga pornographic pictures. Ang imong mahinumduman, ang imong mahunahunaan, maot man pud katong mga law ay man pud. Pero kung makakita kag larawan sa mga santos, alang-alang makahuna-huna kag maot diya. Makahuna-huna kag hilas nga ang kinabuhi anang tagiyas larawan, ang kinabuhi anang gilarawanan sama sa larawan sa mga santos, mga maayo man sila. So ang atong madumduman, labi naghibaluta sa istorya nila, sa buhi pa sila, maayo. Parehas gud anang nganong naamantay monumento ni Rizal ya istong plaza. Aron inig kita nato sa iyang monumento des plaza, mahinumdum ta sa iyang bayanihong nabuhat sa atong nasod. Mao po na. Para galin ako no mahigala mga tinahod nga tigpaminaw des itong kwarto. Pinagmamalandong tamay na gyud tay mga secret images natin mga larawan. Para makahuna-huna ta, makahinumdum tag mga angay hinumduman nga maayo. Pero galing atong mga larawan diha nga dayan-dayan na to, mga laway gani, mga pornographic nga mga larawan, mga hilas, ang ato pong pangutok po dahil panghuna-huna, maot pod, di ba? O muna ang larawan, gituyo para makahinumdum ta sa angay natong hinumduman. Nya, natong mga Katoliko, ang atong pilion nga larawan, katong larawan sa mga bayanis pagtuo. Sa mas gihimo nato pod sa atong nasod nga Pilipinas, nga gibuhatan na itong monumento si Rizal. Tungod kay haron mahinumdum ta sa iyang mga bayanihong buhat. Nya aron pod kapasidunggan siya. Gihimo na to na aron kapasidunggan po siya. Muna'y lain po daing hinungdan. Rason. Gihimuan na itong larawan o monumento si Rizal para siya mapasidunggan. Pagstilan, naghanap pagkaing tudling diri mga higala. Di na ako ni mabasa kaya apikin na itong oras. Sa Josue 4:6 ngadto sa 7, no? Josue 4:6 ngadto sa 7, wa pagyan ako mabasa. Kining mga batuha o kining mga butanga, for example, magpahinumdum sa katawhan sa gibuhat sa Ginoo. Kung nagali butang o unsay mensahe anang usa ka butang sa mas larawan, magpahinumdum na nato o maayo gali ang mensahe anang butanga. Siyempre, ang atong mahinumduman pod nga informasyon, maayo sad. Ito niya, sa Números 15:39. Ang burlas maoy inyong tan-awon aron mahinumdum kamo sa kasuguan si Ginoo. Ang burlas, usa po ni kabutang. Ila ko nung tan-awon para makahinumdum sila. So, ang butang, nagsilbing pahinumdum. Kunya ato na punta sa laing hinungdan, nga nung naagitay larawan o ribulto. Ato yung konkreto nga ehemplo, kana laging monumento na to ni Rizal. Nga nung gibuhatan na tong monumento si Rizal, kay bayani siya sa tong nasod. Gipasidunggan na to siya tungod kay bayani sa tong nasod niya. Usa sa gibuhat na tong pagpasidungog, mo ang pagbuhat yung monumento, pagbuhat og larawan niya. Niya karon nagpasidungog ta ni Rizal, nga usara siya kag bayani sa gamayng nasod nga Pilipinas. No, gipasidunggan nato si Rizal pinagis pagbuhat atong monumento nga bayani lang siya sa usa ka gamayng nasod sa Pilipinas. Na karon how much more unsa pa ka ang mga bayani gistinuhuan na mga santos nga ang ilang kabayani di lang sa Pilipinas, kundi ang ilang kabayani tibuok nasod yun o universal. Bayani pa dito sa langit, bayani pa dito sa kalibutan yun. So kung gipasidunggan nato si Dr. Jose Rizal, pinagi sa pagbuhat na tug monumento alang niya, nga bayani lang siya sa kagamay nasod, unsa pagka ang mga bayani tinuhuan, nga ang ilang kabayani mas labaw pa kay pangtibuok kalibutan man. So kung gipasidunggan nato si Rizal, pinagig monumento niya, pasidunggan po nato pinagig mga monumento, larawan, buhatan pa silang libro, kining mga bayanis tinuhuan nga mao na mga santos. Dili na aron himuong mga Diyos sila, oy. Walay pagtulunan ng Katoliko nga mga Diyos na mga santos. Kay kanang ato galing pagyukbo nila, kung nahinumdum mo sa atong tema sa miaging Domingo, usala na kapag
tahod balaanon o veneration. Di ko na usbon sa ibot pasabutan na kay murag natuki na yun ako nag-ayos miyaging Domingo. Mga igala, no, og naay mga upat ka teksto diri pero usa na lang akong basahon. Kaya kung ikumpara gyud nato ang Katoliko nga pagtulunan mahitungod sa larawan, layo ra kayo diri sa kining mga tao ba nga napungot ang Ginoo kay ang larawan gihimo gyud nilang Dios mo ni prueba. Sama aning kanilang sa Isaias 44:17, no. Isaias 44:17. Og ang sobra niini himuon niyang usa ka Dios. Muluhod siya og musimba niini, magampo siya niini og muingon luwasa ako kay ikaw mao'y akong Dios. No timan ni no Isaias 44:17 nga ang larawan mao gyud gihimong Dios. O niya mahimo na dayong Dios kay di man Tinuo Dios. Unya kita bagag librong Katoliko nga nagtudlo nga kanang larawan Dios. Laoy. So dili na Dios atong larawan. Pero mao lagi, daghang kayong mga nauwat, daghang kayong nalimbungan. Mao lagi na akong giingon sa Tagalog pa. Maraming humihiwalay sa pananampalatayang Katoliko nang dahil lang sa mga maling akala. So kanang mga maling akala ato nang gisulayan og erase o burahin natin ang mga maling akala atong silhigan ang hugaw nga mga panghuna-huna nato mahitungod sa tinuoang Katoliko. Okay no mga igala, mga tinahod nga tigpaminaw, wala naman kita'y higong panahon. Isangalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuhan sa atong sibahan, mga santo sa langit, mga anghel. Kini na lamang inyong ubos nga alagad sa mong tulumanon ni Shelbert Dondoyano Sr. alias Veritas, kauban sa bigas lawag taan ni Lunog Taxi Lumba. Hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa kalan sumahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide. Mahal naming mga tagapakinig dito sa Dipolog.